Maring, asa mo ka maring? Masiksin ang kamaring. Hi guys, batong adlaw. Ato mi karon sa tanam ni Dudong ang watermelon kaya man akong harbison. Asa mo maring ka? Gapagwapa mo ka maring. Di ang maring. Ho maring. Kamusta ang gatang love life karon maring? Nagilak-gilak naman ka maring. Maring, nagilak-gilak naman ka. Asa man nang dudo. Grabe maring ako mo tagaso. Melon. Napoy gata. Kasi ako mo tagaso maring. Na, daga pra pa ni guys. Basig mo angay mo. Ginoo. Lawat si Ginoo. Kaya lang operahan na kita dua ray hangat. Wa na. Para sa una. Hindi para sa orang. Wa na gid. Asa mo ka padong? Lako na mangita uyab. Kami aramis basak. Giap na namig uwan ni nanay. Basig tilig si karon nanay. Maligo po tanto. Uli kaduha ta maligo. Nalagbaha day dan hinay. Desang adlaw. Kadang happy masagbot kasi nagbaha di ay. Ang disigat bahan pwede. Hala day basig makatayang pa sa basak nay. Nay. Mutubigan na ni. Sige dili ni. Dagko na pero wa pa man day ni si Zara bong ko lagi do. Tulong ka do, sayang. Dagko na pa si bunga ng gilumbay. Apa? Yes, on di para kuno ma. Yeah. Pwede ka dali pero mas mabasa nga buwang na nga. Kuan. Tanaw ko sa unahan. Ni ko na. Ay, dagan na bunga na dahat. Pwede. Hala, si Kari po niya nadakak man ay si Zado. Ba. Ay ko na na. May harbi gani. Hapay daghan ba? Daghan man di ay. Musumpa na do. Nang gilumbay. Ha? Amo dagka para ni si Zado. Di ka yo dabong pa. Hala dagka man ni si Sang Milunan ay. Katong-katong kita na sa una. Kani. Udah lagi nalata do. Ano, sobra na. Kada na. Ano takti? Kana kitang pugay. Hinog na na. Ngana. Kana lagi. Ngana ko na. Kita abang pa. Katong mga dagka di ayo pa dito si Zado. Katong Uy. hala. Damage na lagi. Una lagi nini sa pagunang bunga. Mo ra gi nila udi kuno bantasan malata. Kari kuno. Kari. Kana brown na. Apa day? Ato ko wahin ng tunguban. Pero ang bunggay. Hinog na ni. Hmm? Hinog na na. Ang kudari ko. Gunang bunga ba? Ang itang punggay nga na itim. Kana ding mga brown na gisang punggay. Ang hinog niya. Ato na ugang sa kasayan. Dakan yung balik sa alaswan. Pare. Tumba na. Nikuasan ni Vicky. Halaga matoy. Mag-atar ba ni? Mag-atar. Kaya nasala kang tanong kubasa na. Dari may adighana. Jurumbay ra ba dyan? Ang panado. Panado. Nari dah do, dapit. Nakakita ka na. Kuha na na. Nalata nay. Nata di ay. Nabuak. Ano na, Jod? Hala damage. Ano ba? Nata lagi. Ano? Pwede naman tingali ri. Kaya ah. Agitang punggay na ah. Tanawa do. Kuha na. Ha? Ha, kato hinog na to. Ilhan na tingagan. Kaniwa pa na. Hala ipo naman na. Ha? Wa pa? Wa naman na si Zekuan. Ay po na ni. Hala. Adi, pwede na ni. Umay ang ipo. Ano? Ha? Hila pa makana. Wa pa jud ni. Wa pa. Hamit ibal hinog day. Kani, hinog na ni. Gaway man. Hinog na. Hala, hilaw lagi to nakuha do. Hinog na to. Tangka. Abrila. Abre. Hinog lagi na. Ha. Hinog na. Og dili mo tingog. Ning tuktok. Ah.
Nasa Pedro kakahibaw man ha. Huwag sa hinog. Yan lagi nagdinig na sa bawa magkukup. Hindi na. Uy, Hinog na. Ako pa. Mag... Hinog na. nai puti. Hinog lagi na. Hinog na mo na. Atong tilawag tamis ba? Hala. Hinog mo diri ay. Tamis? Ilang mo tingog. Hinog ilang paghilaw. Hala hilang ko itong ikuha doang hinog ang pinikaadso. Hilaw ko din eh. Ilang mo hinog. Tamis siya. Hmm. Ano hinog na hinog? Ano lang, pinapay na nga bilhin. Dagan pa na ito. Pagkain ito. Ato dagan. Dahil, nakod. Dagan dia. Hilawom. Pwede rin ba kumako niya? Itong dulo, Idaghang man di ay. Kasara kasako. Oo ba? Madaghan pamandayan ni sila. Ay, uhay pa lang diyan eh. Kaninoon. Oo, napa diyan. Barang saya tidur yang putus. Sabi mo ka dahil doon, ano? Kenapa na dia? Nagni. Lain ni siya nga bariti. Kaya nasa sa stripe. Oh, lahi Ala. pa kasi siya. Mana yung mga uhay nang gikuan, tanam. Kane? Na. Asuntan juga. Asuntan juga. Kaya mga kuan na. Magduod. Di ako na pala nagkulor. Sagol-sagol man dahil ni. Na? Ya. Mas badlis. Aray noon daw pa sa hinog na rin. Buti yung bilo man ang kuwan. Katong nai. Kanin sunod may lamin na ni. Mga kuan din eh, katapusan siguro. Tapos talaga, pang buwan na. Neutro. Di ata ko nung iposa at sa tulawag tamis ba? Sorry ko nito. Kater, butang dito eh. Ako na, mga hinog lang din eh. Katong sa may di. Hala, bugak na, do. Ah, ay, ay, hinog. Ay, ko naman na ito sa bahay. Hinog. Klase na klase kay bugaton. Sidat kaayo na kay bugaton. Pag nabilin na ni, magdaghan pa dani na yun. Ito, naghan na. Sitiri na katimaan. Ay, katapat-tapat. Daghan! Salamat sa grasya. Mga sunod yun nga ni. Ipa-sprayhin niya, patamin nga ni Gapon. Sanutir. Ano magtanong? Kita. Ang nag-sprayan niya nga, nabuhi na naman. Naboy ka kada buwan mo mag-experience dito. Sa kaya naman tingutor na noon sa amin raman. Di, huwag may pili ni. Sige. Di, may pili ni. Hindi man yung matubigan. Mao pa na yung unang harbis. Oo. Ag masunod may lamian. Kay mga dagko. Daghan na. Ano ko ito? Anong bili na? Daghan na. Pero sa aman yung mga sagbot nga naman. Sabi naman Sabi sagbot. na, muda ko. Alam na sila. Sabi naman sagbot. Katubig. Kinsa atang kan uka kan sa ano na itang pataman dari suwan ra. Pero yun, tama nyo. Nampasa. Ano ba? Kung Sprayhira, nag-iisprihan. palitan nag-power mga. Pinintos sa mag... Pinintos 30 naman ng pangkuan. Nag-experience yun na ni. Ako bande, di mamahurot na ni. Patay naman ni tanan, tamnin ni Dog Juan eh. Ang nag-uso. Asang buwan na. Kanang di tinguwan. Si Timuan. Agong ting... Ano ang bang kasa harap guting? Nakasa doon ka. Nagta tayo pa. Ano lang? Hala. Adoy, bundak. Ibilim na ko ang kabulikan. Ano bugata man si Janay lain sa klase lagi. Balik ko naman do. Balik ko lagi. Mira. Alam mo. Bugata man si Za. Ah, Hala ka do. ay. Di ka naman matulog na doon. Di na ba?
Nga, sunod pa na, daghan ay sunod. Kung anong gawin natin eh. Ano? Makali pa yung mag-harvest na nay, no? Ang sama ito na Duros Manila, nay. Wala yung magtanong. Kita lang. Kanin mo ito. Sama ito Pukos Manila. Padaran mo kong kwarta. Dahil suhunin siya. Desurgo lang ko nito. Ha? Desurgo lang ko nito. Di ba, isuhuran ng siya, no? Hindi lagi pa kami. Monika gani maangay ani. Hari nga ni sa utana na. Kanang kaliya nga kuan, bikin. Nandiyan kay, yun na mga banig dyan eh. Di. Kani? O kana. O kuan na day. Kari ka tambakon. O agay. Hala, humot lagi siya. Ato na nga na oy. Gani ko, gani pod bar ko at sa bar kay di makuan pagwangon. Humot siya. O humot lagi. Muna nga kuan, Monika. Saktura ni. O. Hala, humot. Murag na humot ka nang may. O. Patula ba? Nakadami sa nagutanon, kaya gisang maring. Ag maring pidila ni nanay. Isang katagaan og watermelon. Nun sa gibayloan po din sa utanon, karida, murag has. Palayang bitin. Ang palayang bitin ko nun eh. Di batayan ko na ni bawal. Kaya man si dahon. Pwede ko na rin mo habahab. Ano meron ba sila kay humot? Isa na lagi na. Humot. Si motor ni mo. Uy, ginoo ko na. Paghinay, dagag na eh. Lagi na. Paghinay. Ang dangag ganang ismakul na palit. Para ito gamang karaan nga opisina. Tara diha na. Saray? Labon na kadyo. Labong na kaya naman may nagsigig tambay. Sa una sa wapay signal. At tumansagig pa dyan. Karang pustiha, karaan dyan nagkaadong pustiha. Dalas dyan sa una ito kong hadlukon. Nay, kada pagpusti nga karaan. Dahil ako sa una hadlukon ni Jijin sa gamay pa mi. Ngayon siya nga, sige maghikag dyan ko karon. Saka ko rin pusti, pakamatay ko. Yung anak. Nga suguon mi, nitatay og karang pabalig dyan og humay. Diya si ate Jijin kay maawa man siya mulukdo. Og humay nga, tingagsako nga na. Diya ako itang palukduhon. Ato, kay balik dyan. Karang musta tayo nga. Jijin, dari, balik dyan yung kuha ng humay. 5 kagantang. Diya ato na, parang tukad. Si ate Jijin kay kuha na mas ate Jijin, nakadagan na. Maawa man siya mulukdo. Diya mo yung siya nga, ay mulukdo. Di ganyan yung mulukdo, maghikag gajag ko. Arga ko mo sa kaspusti. Magpakamatay ka ko mga naman. Diyan ako maghila ko. Pisa ka sakit na liag. Lukdo na mga ko pagus. Kaya rong di siya maghikag. Pero sumangal raman na ito. Masay daklo na, doon ang mulukdo, gamay palukdo. Ang kay mauwa lagi siya kay dagan na. Diyan na yung mga ulitaw. Nga naman na. Sa dagan na mauwaw. Sa una kasi nanay kay manuro yung manigdagus. Ito tayo sa una mamuhagay. Diyan na yung dagus. Palit ni og butilya. Kana apad mauwaw po si Ate Jijin. Ako gapoy palit. Ako suguon di siya mo atos tindahan kay mauwaw po palit og butilya. Uy! Katawat madam. Vlogger taga puti. Asa naman ka prong? Padong lungsod. Aw, maado. Panghinhinay kay dangog ra ba? Ay, meron motor. Motor. Ano sa dekat? Tayo tay. Dagang marig bunga tay. Ano kadangog? Watermelon. Nakuha ko sa kasako. Tukok-tukon man lang dudo. Sa kasako ijang gikuha. Diyan na padagang nangabilin mga dagko. Kadabong pa kuno to. Di sa kadyo dagko. Pero mag-aton. Na? Okay, mo do. Tuwa ito yung bangkari ko nung usa. Kana sobra dyan ng kilo. Duha pa na. Tagpa naghala. Bukas siya nila. Sobra kilo. Hindi naman nagsigiran na ka. Duha. Duha ka kilo. Tarawa. Anong kinagaman dyan ko ako? Anong kinagaman ko? Kuya mo nagsa kami sa lisara mo ka. Kuy. Ang dami sa property. Kanang engine. Na. Tagpira kilo mo tantansin ko. 35. Okay, kung pala kilo. Mga tantansin ko pila ni. Kasi, nagamay ko, 1 kilo. Hala sa kilog tengah na. Kilog tengah na. Anta jud, anta. Isi. Nga korta dito rani. Anta jud.
Kaya ko ano Ang makala. kamay sa kakilog to nga. Anta. Anta yan. Natutulog kasi ko. Kan kung kamay ko no. Kasi Ah. kana kinagam dyan. Eh, inom na. Ayun na. Mo nag-ahat o kanang mo sa mo. Nga sa kakilog gani yun. Sa kilog, pila ka gramo. Kuan. Gamay rad. Uno gramo. Ubano na yung doon kagagmay. Yung doon kakilog to nga. Anta dyan. Anta. Oh, kaday-day. Katong sunod na yung kwarta na. Dagan pa to kaysa danis na una. Sa kaya mga bulingon man. Di, magkalagapin ng buling. Hugasan ni di. Di na ito buha hugasan. Nga, tutukan ko na. Hinog na po. Ini ada hinog na. Agad kong ikaw ada ito hinog. Hinog na po. Lahi mo ito karong pidong isang tanong nga sa una. Kaya di man nga. Hinog na pre. Lahi mo rin sa sagbarit tigay. Hala. Kani. Hala, kaya maraba ko dami do. Nga dagko, gusto kong nabilin. Ay, ayun na. Ayun na. Kaya kaya maka. Baik kan ko nung kaya berat kilo ni. 4. Hala. 3. Tris ug tengah. Anta na. Pinterest ug tengah tatag kasi. Kada ba ko nung putra mil ug kanang nasiguan, mamo ko na ilang ampay di ko no. Eh, Basta di- hala ka do. Kana may hinog na ka. Hal ko hangin pa na. Kuan ni na ipo na ni temban siguro na. Yung natag mo si Dugo. Di, dili mo. Ingatan kita kahit to. Kini. Silawan. Biti na kini. Kain nga na. Ini siya. May Sakto jud. Ang kuha nga. pipila na aja. Hiwaan do kay mga jutan. Pipila ka. Betul menunjuk sering. Hala, yung agam isa. Hala, nang kuha ha. Sila puku kusah. Si. Natanay sa desi sanay. Basta hinog na. Ano na? Nahat ko. Ha? Ano to? Okay. Ano na? Parang may park nga. Murag na span. Tabang. Tabang. Hindi na ba? Muli minay. Muli na ako matog. Masang Okay. mga alas 10 na dyan. Kaya, kumaan ka na na yun. Ako ko nakapay itong banig. Bug na ang tiles. Gusto mo bitik? Hindi na ako ka. Nakagakot na yun. Pagkasang buong tayo pa sa mga bitik mo. Bitang. Kabang. Bitang. Medyo. Tingguan na lang ko. Mati na pandi juga ka magukot. Naging. Nang kan medyo na na. Ni bitaw juga ko magukot. Baboy makabuhi. Di pun. Tiyaw. Naging. Na di bas ko ninyo. Ano ka magukot? Ang gahibakan mo ka. Nga bitaw kay kabang kaagdan. Kaya kami kaya naglugo may kabaw sa una. Ako wa ako kasabay. Mambas pa nga ba? Hindi ko ka magukot ha? Di ko katayan sa una once day. Ato Lamag. Pagsira na gulbak. Ako yung lamag. Kapit na sa manas ng interview sa una. Nagaban kami. Ya, ari kay pudyo, ano di ka kamo pangamuti. Nete, tanay. Saya tak. Katong tuluan ko sa katong pamalit na mo ba? Ang sa magkahinog na. Apong gay ka nang, na, patay na apong gay. Patay na kung kayo anda ka ng patay na kung yun, nangalata man. Bunga? So, wa to na bantad eh. Naghanap ng matay. Halin mga pila ka buok. Yung mga lata. Hala, sayang. Kung mo ma-overweight naman po na yan ang istak ra. Mahinog lang po na siya. Ma? Mahinog ra, huwag nga na. Puwas na ista sa nadana. Mga tulog ka adlaw. Siya nga.
Mas daghan itong nabilin yun, mga pareha-pareha na ito kadagka yun, no? Itong nabilin, mga pareha-pareha na kadagka. Dako. Hinog naman na isa, pwede naman na. Sa una nagkuan, lamaw na. Butang kondens. Yung tigting init no, kayo, himong palamig, tindalos kuha, no?